Si istong gwapohon, wala gayud makiskwela. Kay wala siya trabaho, wala sab makakaasawa. Nakahukom, manimpalad na lang siya. At milarga sa Manila siya milarga. Gamayng putos ang iyang indala. Sa Manila squatter ang Pinoy niya. Kay lisod 1 ang iyang sistema. Mi-inter siya trabaho na illegal di kalido. Mahimo siyang drug pusher sa shabu ug marijuana. Nadakpan si istong natiklo na disgrasya. Dala something lupa 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa iyang silda. Mga adlaw kipalabay, lawas patik-patikan, drawingan pa. Pag uli na istong daw matod ang itsura. Ighubo sa sinin na lakas daw karatula. May tato nga dakong bitin sa bugan ug sa paa. Sa likod may agila, sa dugan na dunay krus, may Ginoong nagdupa. Kapait di ay kon mabilanggo ka. Sa trabaho ay murawat, kay lagi nakriso ka. Ug kun siya magtawo, sana'y ka talaga. Isabot taon siya kung makita ang tattoo sa kalawasan niya. Si istong si istorya, nagdaro na lang siya sa bukid na Ginosara.